kaning mga pulong ni Kristo dinhi sa atong ebanghelyo, mga tulokibon matod pa sa Cebuano nga termino, tulokibon, tugkaronon kayo ba? Ingon siya, mas maayog yung mubiya ko ninyo. Murabag pagaingnon na mas maayog yung mamatay ko. Kamo mga ginikanan mo, ingon mo sa inyong mga anak, mas maayog yung nga mamatay mi. Mana mo? Dili no? Amo na kaya di man mo Kristo. Di sa ko makaingon, isip Paris Priest, mas maayog yung mamatay ko para mabulahan mo din oh. Diba? Tulog karon kay na ingon si Jesus, mas maayog yung biyaan tamo niya. To think ha, tulo pa lang sila katuig na nagkuyog-kuyog. Niya na pa sila sa sinugdanan sa ilang organisasyon. Niya moingon dayon si Jesus, mas maayog yung mubiya ko ninyo. Mo na siya ay mystery of God's presence. Ang misteryo ba sa presensya sa Ginoo? Kay kita God, nagtuo maguta nga inig kamatay sa tao, wa na, human na. Wa na siya. Mo narong daghan kaayo nga namatyan og mga mahal sa kinabuhi, labi na gyud close kay nila, di ka move on. Kay ilang paminaw, wa na. Di ba? Ending na, nahanaw na, napag-iuban mo ingon, gibawi na ang hinuwaman na kinabuhi. Ang kapataka na lang kita giyaw-yaw. Nga naman, kay wa man tay pagtuo. O wa tay pagtuo, di kita kasabot aning gisulti ni Kristo nga mas makaayo kung mubiya siya or mas makaayo kung mamatay ta. Kung buutan gani ka nga tao, kamatay gidayon. Di mo mutuo. Basta buutan ka, kamatay dayon. Nga naman, mas dako kag mahimo kung patay na ka para sa kaayuhan sa imong mahal sa kinabuhi kaysa buhi ka. Habang tagbuotan ka nga inahan, ya mamatay ka. Unsa may imong iampo, adto naman ka sa tubangas Ginoo. Unsa may imong iampo sa Ginoo para sa kadautan sa imong anak o kaayuhan? Para sa kaayuhan. Di magsige jud kag ampo dito. Nya ang gahom mas Ginoo ga kontrol diri sa kalibutan. Di musod to ang iyang grasya sa imong anak. Pero buhi ka, magampo ka sa Ginoo nga mabuotan imong anak. Uy, nadugay maguli. Giingnan man imong ayaw panguyab. Uy, naamay agbay-agbay. Makasabaan nimo. Kay buhi man ka. Pero tuwa ka sa langit, nakikita kang giagbay-agbayan. Mingon ra ka nga, Lord, palambua ang ilang gugma. Kay di naman masukanon ang mga taong tuwa sa langit. Wa naman na sila kasuko. Di mo gusto malangit. Perfect na mga tong virtues dito. So di na ka masuko. Kita kas imong anak na nagsuyop, di na ka masuko. Igo na lang kang maluoy. Pero ani ka dinhi, buhi ka, matamparusan gini mo. O pa'y siguro, mapatyan pa kag unay sa imong anak, kay na bad trip. Tinood, akan ni mga hubad lang ni ba nga sinugarol. Pero mo ay nahitabo ni Kristo, ingon siya, inigsakan ako, akong ipadala ninyo ang manlalaban. Kung sa man ang manlalaban, tig panalipod, tig atiman, tig dipinsa na to. Nya kinsa man na? Ang Espiritu Santo. Nya unsa may mabuhat sa Espiritu Santo, ang matad usa ka magtotoo himuon niyang Kristo. Nindot kayo no? Kay kung si Kristo magpabilin, mura ra gyapon siya og kanabang magbalante sa karnero nga naguna, nya gasunod ang mga karnero. Siya rang usa mo isentro, pero inigabot sa Espiritu Santo sama atong Pentecostes, silang tanan nga didto sud sa lawak, pagkunsad sa Espiritu Santo nangahimo silang Kristo silang tanan. Lingian na imong tupad. Lingian. Pangutan ako no, na gusto kang mahimong Kristo? Ina. O mahimong yawa. Sige, ina. Kanindot anang mahimot ang Kristo? Og maunay epekto pagkamatay ni Kristo pagsakas langit, naa dayon tay 7 sacraments. Kanang 7 sacraments nga atong ipamutang niya, baptism hangtod diri sa matrimony, maunay makapahimo natong Kristo. Kristo ba dinis kalibutan? Dili Kristo sa buwangan, Kristo sa kalibutan. Kinsa man Kristo? Manluluwas. Mahimo sa tang mga manluluwas. Muna si San Vicente Ferrer, nahimong manluluwas. Dili tungod kay siya mo'y Ginoo, instrumentos kaluwasan. Tanawa diri sa unang pagbasa. Unsa may nahitabo sa unang pagbasa? Naminamos drama dito? Wagi naminaw. Unsa may nahitabo be? Kisa may starring sa first reading. Si San Pablo o si Silas, sila mo starring. Nya unsa may ilang role? Gilatigo.
Gitabangag latos, gigisi pang sinina, gipang latos, portig yung bunuga. Nya gipriso pag yun, giakuban pag yung sa tukahoy ang mga tiil o kamot, kadinahan pag yung maayo, portig yung luuya. Lapdos ting ito dito sa prisuhan, ana nga to, di nakaliho, kag giakuban ang tiil o ang kamot. Pero unsa may batasan ni Pablo o ni Silas, ni reklamo, nasuko, nagmahay, liwat yung Kristo paglansang sa cross, nga way kasuko, way yaw-yaw, way pagmahay. Unsa may gibuhat, nag-awit hinoon og mga salmo, nag-awit og mga pagdaig sa Ginoo. Maka-imagine ka na nga si San Pablo porting isuga ani, banggiita ning manlulutos, di ka na mo reklamo? Na nakondisyon na ng sukol, nakondisyon na siya pagpatay og tao, pagpatay og kaaway, nya karon gilatos, gilapdos kadto, gikadinahan, nag-awit na og pagdaig, naliwat ni Kristo. Kana batasan pala na, oy pagsigi nilang awit, nilinog ang prisuhan. Unsay resulta? Nangatangtang ang mga kadina, tangtang pang tanang kandado. Unsa man na? Gahom. Oh, nahimo na sang gamhanan. Sus, ang gwardiya maghikog na unta kay abinyag ng lakaw ng tanan kay kanabi ang mga piniriso, maablihan lang na gamay, blusot man gidayon na. Di maghikog na ta siya kay siya may mahimong accountable. Oy, giingnan lang San Pablo, Brad, ay paghikog Brad, di araming tanan. Wa mi manglakaw kay ang pagkaabli sa kandado o sa mga higot namo, wa ni magpasabot nga mulayas mi. Kung dili nangatangtang ang gapos sa sala. Ang gapos sa sala. Kay kanang sala maigsuon, gapos ka na. Oh, di mo to? Oh, sige, ingna na imong tupad. Daghan ka gapos. Di gani mo tubag, nagapos na na. Ingna, daghan ka ro gapos. Gapos man na, kadina man na, padlak man ang sala, prisuhan man ang sala. Mo tong pagkatangtang nas tanang mga kadina o mga kandado, wa sila manglakaw kay nga naman, ug manglakaw silang di mananghid sa gwardiya, sala man na. Nya din naman sila gustong magpakasala. Bisag ablihan patanan. Asa na mulakaw, mananghid gid na kay maghuwat pa na silang court order. Mao man ay proper dito bita sa una di akos prisuhan. Mao na gani ni ang kanaganing gospel, moingon dayon ko og ablihan ni ron tanan dinhing mga kandado unya mulakaw ang tanang gwardiya kay mag-snacks. Adtos SM City mag-snacks. Ato pa mo, dangat pa nag mga 3 ka oras una mabalik diri. Unsay inyong buhaton? Abli na ang tanan. Ingon Pablo sa wala na ko. Maghuwat ka mo, nga mauli sila. Nakusos, mga naong ninyo, sumura tingali mo mga baka nga naablihas turilo, maglumba siguro mo gawas ng pultahan. Nakubulahan tong maghuwat. Maghuwat inig-abot sa gwardiya kay mananghid pa siya og naabay court order. Og why court order? Bisag ilabay pa musgawas, balik gid mo dinhi. Pamugos gid mo nga magpapriso kay wap ay court order. Ano? Kay kamo kunoy mapriso be, imagine na. Diya maablit ng pultahan. Masaban mo pahimos kag layas o dili. Oy, mga naong ninyo ang butang litso siguro ikyas. Uy, mabalikan ta ato. Ikyas na ta. Managan. Oy, San Pablo, naghuwat silang tanan. Hastang mga buangon ng mga piniriso, nakaton sa ilang gikanta-kanta, naminaw man. So nakaton sad, nga ang Ginoo gid mo isundon. Ang resulta, nagpabunyag. Pagano man tatong gwardiya, nagpabunyag siya sa pagtuo nga Kristiyano, ug apil pagyud ang tibuok niyang pamilya. Unsa man to? Kaluwasan. So nahimo na si San Pablo nga kamaong muantos, kamaong mulikay og sala, nanay gahom, nakaluwas pagyud og mga kalag. Mao na nga ningos Kristo, may giyong muadto ko didto aron nga mabubuan mo sa Espiritu Santo. Sa una bitaw, perti na kong ampo nga si Papa di mamatay, bahala na lang paralyzed. Kay pagsoda ko seminaryo, unom naman siya katuig na paralyzed, half body paralyzed. Nya kini akong maguwang, upat na sad katuig na paralyzed kay awahi manig duha katuig ni Papa sa tulo di katuig pagka paralyzed. So tulo pa katuig akong maguwang ato, kanis Pedro. Ampo jud kong di mamatay kay malipay jud ko nga si Papa musudong nako kung pananglitan maordinahan ko. Oy, wa kaabot og 3 ka buwan, patay lang kay si Papa. Pero nga naman, kay tungod ni Papa nga namatay, napari ko. Ora gina siya. Kay gwapa to, magsigi kog uli sa amo, kay magsigi man tong atake. Patay bitaw kinsa pa atakihon. Di ba? Mao karon nagko na kay kog kulikta.
Nga naman, pare naman. Sa una, maglisod ko, palit tambal, kanalaga din calciblak, lisod kong palit ana. Kanang maintenance ba para high blood ba? Kanang ini katuyo daning lawas na akong igsuon, mingon na maghigda na, naunsa man ka? Di naman ko kabangon, bugat man kayo, akad ni ospital na sa ni, unsa na sa akong ibayad ani. Sus, na karon ay buhi pa. Naabtan man. Abtan mas kulikta. Bisa gasa pa kaibutan. Di dagang kulikta honon. Naapil man ganita din hirap. Karon nanasay gahom gamay akong tingog ba? Akong tingog bati magyug kanista na. Ang kana ganing sa una basta di lang ni ma-COVID indot siya akong tingog no. Di mo na ganahan. Mao na siyang gitawag og sama na Espiritu Santo. Lihok sa Espiritu Santo. Ang pulong mahimong buhi. Ang pulong mahimong gamhanan. Kamong mga ginikanan, gamita ragod ninyo ang Espiritu Santo before mo muduol sa inyong anak. Ina ragod nga, Lord, labdagi ko unsa mang pulong nga akong gamiton para pagduol ani akong anak nga 14 tapula na. Di ba inigsulti nimo, nindot ikag pulong. Di gyud makapasakit, malipay gyud. Muna diri sa atong unang pagbasa, nangalipay gid silang tanan. Bisan pag si San Pablo porting samad-samad, nangalipay kay nga naman gasunod sa Espiritu Santo. Sundar gud ang imong gusto, sundon sa nako akong gusto, mas stress ta. Kay karon ang imong anak tapulan, unsaon na nimo pagduol? Ibaw mo. Wa. Inang Espiritu Santo. Ay lang sa kong pangutana, may magnakoy anak. Wa man mo ka ibaw. Di ba? May anak ko. Kamu dia, bahala mo dia. Nanong anak-anak mo dia. Pero pangayo sa Espiritu Santo, kanang imong bana nga nangabit. Kung saan na nimo pagduol ang iyang kabit, be. Pangayo sa Espiritu Santo, kay kung di ka mangayo, ang imong dadon sa iyang kabit, yawa yun. Yawa ba? Ikaw, patmaya ka. Ikaw, anak ka. Ikaw, bigaon na ka. Kung sa imo'y pangyaw-yaw dito, niya mo, baho sa tanong mo, kutros ka, batik kag naong mo, nagbiyaan ka sa mong bana. Waka kahibawa ka ng naong ni mo. Sos, di makaog iro na, pay batasan ni mong buanga kay, magsige na mo gaway, mo viral mo. Pero magdakag Espiritu Santo, oy, nindot kayo. Di lang kumusulti, kung sa mahitabo. Paminawa lang Espiritu Santo. Paminawa lang siya. Ay pagtuga-tuga diha, og himog-imong kaugalingong statement. Sama ni San Pablo, naminaw, gipakanta ra sila. Kanta sila. Kinsa gud makakanta nga puno na kaslabod, nangahubag pang imong o, nangagisi pang imong naw. Kinsa pa gud makakantag pagdayeg sa Ginoo. Pero naminaw man Espiritu Santo, mao di ay ang ilang awit, anha mo sud ang gahom, anha mo sud ang kaluwasan. Muna ini kadto nimo sa kabit, pagkatakanta lang. Sige katakanta nga, walk with faith in your heart. And you'll never walk alone. Pero ikaragong usa, galakaw. Ano? Mingon to imong ang kabit ba, makadungog to akas gawas. Kasi kagkanta, marunong nang haranan nilang duha ba niya. Gadug silang duha dito ang imong bana. Kisa marunong siya, ang ako marunong asawa siya. Paminawag kung siya kikanta siya. Walk with faith, siya, nabuang na tingay na. Nga inig-abot na, inig-abli na spultahan. Gadada yon kag mga gikas Jollibee, nga kanang Value Meal. Nga mga on dayon mo. Nga magsigag smile. Magsigag ingon, niya, masama mo ka na, okay ra mo. So, uy, okay ra kayo din ni Dayo. Enjoy kayo may kaupat na god. Kaupat na gid mi day. Misala no, ako ang gani usa. Pero, gidani mo, upat man sad ka Value Meal. O, di, nakaupat sad ka. Upat sad ang imong kalipay. Man ni ayo. Sige, tundog na ta.